Sukad mo na virusan karon pa mi nakapanglawas. Si hi na. Hi. Hi. Nangga. Nangga ni Mamang. Hoy. Hoy. Akong anak langga. Karina. Hi. Hi. Tugnaw day. Tugnaw. Namulay mong nawang day. Murag gidakan sa labutan ng pabaklay. Oh. Dili na mi sa akuan. Dool sa balay galibot-libot. Kana o mga balay na siya mga bayot. Nami ka na! Ay, she want to hold. So hi, nanggawas mi ganina. Dali rapod kay mga bayot, mga duharang libot aning panimalay din hinamo ning building nga among gipuy-an. Kay tugnaw kaayo namula ang nawong sa ako ang bahandi. So igura mi naka puyok og ikaduha then uli dayon din dire sa balay kay tugnaw mo gid kaayo karong panahon na din hay naunsa man ni. Walay snow pero tugnaw kaayo. Dayon nawala ako ang panguan ba? Unsa na? Pang simhot ba? O kay baluog ka ng kung gikaon ako kay balugon sa ilami. Karon pa nga ikapila na kaadlaw na ko ron, ikapito naman siguro kaadlaw gikan ko nga na virusan. Nakaligo naman ta ko gahapon dayon. Karon nawala nga ako ang lasa sa gipangkaon nako nga mga kuan, mga pagkaon way lasa, way lami. Ano grabe gud ang kaning virus sa di lang man pod kami mo na virus sa diri ang among silingan pod dira sa pikas balay. Gi na Omicron pod maestra na siya dira sa pikas. Galing kay sila diri walay kuan ba. Silingan. Ingkura silingan di gid parehas sa ato ba nga kanang og na ay birthday na ay kaon og na ay mag-utan og munggos, mag-utan og nangka, tunuan, habdan ang pikas balay dili. Silingan, pero kanang tawgon og alisa dire mga unta kay gautan mi og munggos, nagtuno mi dinhi og kuan nangka. Wala dili uso ang kuan. Hatag-hatag. Uso ang silingan pero dili uso ang hatag-hatag og mga pagkaon. Pero ug kanang naay birthday noon, mang-invite na sila. Ani pikas balay. Kanira pikas balay dinhi para ato New Year. Oh. Ingon siya nga patuon ko no mi silang balay. Wala ko hinadto og ako ang anak hinadto ra. Akong bana og ako ang brother-in-law hinadto. Dayon pagka human og adto nila dito sa pikas balay. Sila na paminanhi diri na ngaon pero kana ang gud sila mangaon magkuan ra ba samot na og busog sila magkuhit-kuhit ra sa pagkaon then manadayon akong anak karon wala na gipamati pero walay gana mo kaon sige ra siya og dagan-dagan gatas ra gisaligan di mo kaon sa akong giluto nga galuto kunya og pagkaon wala hing kaon di na nakugnuno mami. Yes. Did you drink your milk? Yes, drink your milk, oh. Langga, say hi, Sabi. Come here. Come here, Sabang. Bol. Come here, so say hi. Say hi, Sabi. Kulot manighook. What is your name? My name. No, mommy daw ay. Di ka siya ganahan matubag. Di ka na matubag. Maluoy na lang ta.
Ako tigkaon sa iya ang sobrang biskwito kay sayang manggod kayo malang kaon ni tani. Atong pa ko na virus nani siya ikuan baho. Karon wala ko masimho tugon sa baho ni biskwita. Hindi magbinaw ang day. Akong bana tos bikas kwarto ng gilantaw sila og salida kauban sa iya ang igsuon. Close kay silang pagka-igsuon good. Ultimong manigarilyo na sila. Manampit ang usa og madto sa dito sa naman sila irom dire nga manigarilyo sila. No di. Na sila irom dire para dili makasimot si Karen sa baho sa sigarilyo ba. Manigarilyo na sila magistoryahan ay. Di sila sumhan ba? Ug asang isa to pugis sa ginanagin ako na siya og kanang may ganay kay di po ka magpakuyog sa imo ang igsuon malibang no? Kay bisag asa mo gauban mo kanunay. Lig mo trabaho po ng usa. Magdungan gina sila og lakaw. Ako ang bana. Pila na ka days ga close yang shop kay dili siya pwede maka open sa iyang shop taman sa 10 days. Pagka 10 days na niya, magpa-swab test na po na siya. Pag ang result gani positive, di pa na siya pa dutihon. Pag ang result gani negative, pwede na siya maka-duty. Dili makabasta-basta og duty siya og walay test. Kay naay program pa sila diri nga kung ikaw gani ma-virusan na kay virus, ang record nimo sa imong pagpabaksin imbes green atong una nga wala pa ka na virus karon nga na virusan siya red ang color mausab ra kuno na taman og 10 days pagka 10 days magpa test sila dayon madto siya sa ospital dayon ma-automatic na daw na siya nga mo green. Kay ug moduty siya bitaw nga ang iya ang kuan ang iya ang record pula pa dako kay multa og dili mapriso pa ka mao sila din